Way mahuna-hunaan, unsa nga konsepto ang sunod nga suwatan. Naghimo na lagbit kaysa magtinapulan, paghimo na lagverse kung gusto ka sampulan. Mauna ni karon akong gibuhat, nagkuha kong papel ako ang gisulat. Tantanang kahiubos ako nang giantos, wala ko nagsugod sa taas, nagsugod ko sa ubos. Kay gusto ko nga inyong madunggan, akong mga tula gikan sa akong dughan. Wala ko'y labot sa ilang mga istorya, kay na ako'y sarili nga memorya. Magpadayon gihapon bisag kapila pa daw nun, kay kabalo ko nga makatsambara ko puhon. Dili ni mo undang bisag daghang sa gabal, kay sa kaguol maura ni ako ang tambal. Unsa man unsa to ilang mga ingon, wala daw ko'y makuha ana patong pilingon. Bisag unsang istorya di na panumbalingon, padayon ra gihapon bisag wala pa'y kiligon.